Dihay kausa nga miingon ang mga tinun-an ni Hesus, "Lord, dugangi ang among pagtuo." Diha sa to'y nisod ni hangyo niya nga Amahan niya. Niingon ang Ginoo, "Kung may pagtuo ka, makahimo ka bisan unsa." Niingon gyapon ang Amahan, "Mituo ko, Lord, pero dili pa kiniigo. Dugangi ang akong pagtuo." Unsa man diay ang makapahimong dako sa atong pagtuo? Ang babae dinhi sa atong ebanghelyo mituo nga si Jesus makaayo sa iyang anak nga giyawaan. Nya wa dawatan ni Jesus ang iyang hangyo. Niingon si Jesus, "Para raman ang akong gahom, para raman ni sa mga Israelita, di man ni para sa mga pagano o sama nimo." Ana, ang sa may gibuhat sa babae, mingdot-dot gyud siya, miluhod. Primero gabarog pa man to siya, pagsunod niluhod. Pagluhod na gyud niya, "Ginoo, tabangi in taon ko," or "Sir, tabangi in taon ko." Gipun-an pa gyud ni Hesus og sulti, "Dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro." Ginganla na gyud siya iro. Unsa may gibuhat sa babae? Wa sad mo naminaw. Niingon ang babae, "Bisan gani ang iro, sir, makakaon mas mga mumho nga mahog gikan sa lamisa sa ilang agalon." Pasabot, ang babae, ang iyang pagtuo nahimong dako kaayo kay andam siyang mudawat sa kinagamyan nga pabor nga ihatag sa Ginoo kanato. Mao na siya dako nga pagtuo. Kana bang mudawat ta sa kinagamyan nga grasya. Lingi ay mong tupad. Yung namudawat kas gagmayng grasya. Kay kita man gud og papilion ta dako nga grasya, gamay nga grasya, ari kita pili sa dako. Mananglitan, papilion ka, asa imong dawaton? 1 million o 1,000? Hay imong dawaton? Cash na, pulos na siya cash. 1 million o 1,000? Oh, nawa, mga buangon gyud mo. Oh, papilion ka, asa imo? 1,000 o 100? Oh, ana kita ng dako. Mao na kasagaran di na to ma-appreciate ang Ginoo sa mga gagmayng grasya nga iyang gihatag. Nya niingon ra ba si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Kusog kita maghilak-hilak, kusog kita maningkamot og patambal sa bag-ong natawo nga bata nga dunay hydrocephalus or dunay heart failure. Gastuan gyud minilyon aron lang gyud maayo, maghilak-hilak, "Ang akong baby, ang akong baby." Sakto na dili? Sakto. Porting sakto ha. Pero ngano man nga mag-inom man og pills, ngano man nga magpalaygit man, ngano man nga mag-abortion man, ngano man nga ang hunahuna moingon man dayon, duha lang ka anak, di na pwedeng tulo, di na pwedeng upat? Dili day na grasya ang sperm cell ug ang egg cell? Grasya dili? Nganong imo manang patyon pinaagig ligation, pinaagig IUD, pinaagig condom, pinaagi og mga pills? Tungod lang kay di pa makita, kay gagmay. Pero grasya na na. O sige, padako-dakoan na tog jutay. Kanang nahimo ng bata 3 ka buwan or 2 ka buwan, nganong makaako man pagpa-abort ang inahan tungod lang kay wa pa makita, wa pa mo gawas? Sinunan ka na? Year 2021, naas Google, ang abortion kuno sa tibuok kalibutan for the year 2021, 73 million ang recorded abortion. Purti magani rong blow up sa social media ng flash floods sa India ba to nga nakapatay na og sobra naman tingay nag 100. Guol na kay tana kunuhay, pero wa gyoy naguol nga dunay 73 million ka mga fetuses nga na-aborted during 2021. Natanawa sa inyong Google, pareha ba ta? Kay lagi gamay pa. Ah, sige, kana na lang yung nakita. Hay may gamay, imong o o imong kilay? Sige. Hay may gamay na, hay may dako. Ang imong tibok o o imong kilay? Gagmay kay kilay. Mo na yanuhon lang na nimo kiskis. Nya ilisan nimo badlis. Ah, sige. Tanawag makanser na unya ng imong panit sa sige nimong kiskis, di ba makaingon jud ka patay hasta o. Hay may gamay, ang imong o o imong buhok? Hay may gamay. Ang buhok. Mo na yanuhon lang na nimo pakulor, yanuhon lang pakulor, gipatay nimo sa chemical ang natural color tungod kay buhok ra na. Tanawag mag meningitis na ka, di ba makaingon jud ka mas maayo yung naay o bahalag unsay colors buhok. Oh. Hay may dako, 10 million o 100 nga slot? Sige, sige na. Tubag. Hay may dako ana, 10 million o 100 nga slot? Dako kayo ang 10 million. Pero musugot ra biya gyud ko kamong tanan mopalit mog tag 100 ka slot. Bisag mumho lang sa inyong rungsod sa pitaka o sa inyong bank accounts, mumho lang ihatag sa simbahan, mudawat ra gid ng simbahan. Mo nay meaning anang atong slot. Ginagmay ra gid na siya, pero dunay dakong kahimuan sa panalangin sa Dios. O, ang atong kumbinto, tag 500 na per slot ang atong gihatag. Tanawa, di ba nakahimo na gitag arang-arang nga kumbinto? Gusto mo mo tanaw? O, sige, atong tanawon. Sige, kana mga 100, 100, o 500, 500 na. O, tanawa. Unsa ka powerful ning atong slot. Dili pa na mao ha. Kana mao na atong na-achieve na. Pakpakan nato ang atong mga contractors. Nahuma na ang atong roof deck, nagsugo na sa concrete sa mga columns o beams para sa atong mga pedestals. Nganong niabot man nag-ingon ana, tungod na sa gagmay natong mga acts of generosity. Mura sa atong lawas ba, na build up ang dako kayong lawas tungod sa kinini ang mga gagmayng mga cells, billions of cells nga nagtipon-tipon nahimo ng usa ka dako nga organism. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Pahinumdumi ing na nagsugod ra gid kas usa ka egg cell. Ing na. Nagsugod ra gyud ka sa usa ka egg cell nga na sudlan og usa ka sperm cell. Gamay ra kay na, pero tan-awa karon nisimba na, tan-awa karon nagmisa na, tan-awa karon kusog nang mopalit og slot. Tan-awa karon musuyop na. Tanawa karon palahubog na. Tanawa karon nagpuyo-puyo na. Oh, ana, mga buango na. Sa unang pagbasa, matod pa diri sa Ginoo, dawato na nako ang tanang katawhan kay ang akong balay tawgo na og templo nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Pasabot, ang tanang tao sa tibuok kalibutan, 7 billion kapin, kada tao dawato nas Ginoo. Unsa may requirement? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gikan sa atong pagkamasupilon, mubalik lang tas Ginoo. Ang masupilon, basta mubalik sa Ginoo, iya dayong dawaton. Pero kanang gasigig sigig tuo kuno Ginoo, pero magsigig supak-supak, sigig simba, unya sige lang yapog panglibak, sigig luhod-luhod, pero sige lang gyapon og abortion, sige lang yapog pills, sige lang yapog ligasyon, kana dili sa na dawatos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang mga Hudiyo nga piniling katawhan sa Dios mahimong sinalikway. Mas maayo pa ang mga sinalikway kay mahimo pang pinili kay ni, tu, ni tuo nas Ginoo. Nya matod pa ni San Pablo, kung ang gisalikway gidawat sa Ginoo, unsa nakha ang pinili sa Ginoo kung mobalik sa Ginoo? Ah, gibutang niya diri kinabuhing, unsa to? Kinabuhi alang sa mga patay. Ah, kanang masinupakon, patay na na. Di ba? Ang mobalik, buhi pa na. Nya kay di man ta masinupakon, na amaroy project ang Archdiocese, atong hunongon usa sa makadiyot ang atong SBF DAG. Kini bang atong project dire, ato sang hunongon kay gisanguna na sad ko ni Archbishop Palma nga maoy mangulo sa Finance Committee sa pag-finance aning atong National Retreat for Priests. Kana siya karon na mahitabo November 7 to 9. Project ni sa CBCP para ni sa tanang pari sa tibuok Pilipinas, pero limited lang ang makaapil. Ang mga 3,000 kapari ra ang makaparegister og una, mura mahog og first come, first serve. Unya gisuportahan ni sa atong Archdiocese kay anhi man ang venue sa IC3. Unya ang mga Marian Solidarity og ang Charis or mga charismatic, mga covenanted communities maoy ning dawat sa maong task sa pagpahigayon. Nya niining maong mga grupo nag-appoint og mga committees na ay finance committee. Ah, kita na sa dinhi maoy gisangunan kuyog sa mga leaders sa charismatic o sa Marian Solidarity. Nya unsa may title ani karon? Priesthood, a Call to Holiness. Pila may budget ani? Ang budget sa tibuok event, tulo ka adlawng event for 3,000 priests, more or less, moabot nig 18 million. Gamay, dako? Bahala mo diya. O niya, ang mga pari gipangayuan og registration fee nga 2,500. So 3,000 times 2,500, that is mga 7.5 million. So 18 million minus 7.5 mahimong 10.5. Nya naasay kana ganing activity ang laiko nga mokita sa tingali kuno nag mga 500,000 ang mahog og income ana. Ila sang idugang. So 10.5 minus 0.5 equals 10. So ang pangitaunon karon, 10 million. Ah, mao na maghimo na sa tagbag-ong slots, mga mumho ba? Mga mumho, 100 pesos lang per slot. So mga namaligya ta karon og 1,000, 100,000 slots. Ang title, Holy Pads. So kaning Holy Pads, ang meaning ani, holiness, peace, and divine salvation. So holiness, peace, and divine salvation. Tulo ka grasya ang atong iampo. So kinsa tong mopalit ani og slot, makadawat mo og holiness, peace, and divine salvation. Nya sa inyo sang pagpalit og one slot, makahatag sad mo og holiness, peace, and divine salvation sa mga tao nga inyong iampo, labi na gyud namong mga pari nga moapil, bisan gani kadtong dili kaapil niining maong retreat for priests, national retreat for priests. Andam ba mong musuporta namong mga pari? Andam, dili? Kahinay. Andam mong musuporta namong mga pari, dili? Kana, palit mo og at least one slot. Ayaw mo pag-uli sa inyong balay nga dili mo makapalit. Nighuman aning misa, naa dihas gawas, naa dihay mga lamisa, duo lang mo diha, naidaghang mudawat diha ninyo sa Holy Pads. Mga igsuon, kining maong project para ni paghimo namo nga mahimo ming balaan. Kay ngano man, kami may inyong leaders. Nya unsay makapahimo natong balaan kon magdaig ta sa Ginoo, ato siyang isangyaw sa tibok nasod, ang Ginoo nga nag-require nato nga mudawat unta ta sa labing gamayng grasya nga iyang gihatag, aron iya sang ihatag ang labing dako nga grasya nga atong gikinahanglan. Kana bitang magpa-blessing nako diri, "Father, blessingi mi kay mo take me og board exams." Magdaday na ng mga lapis, mga kalkyo. Inigday na kong blessing, moingon dayon ko, "Andam na ba mamong mahagbong?" "Oh, ayaw sa Pader, oy, Pader, ayaw sa." Eh, nako, na, di ko mo blessing. Nganong mo take man mo board exam or bar exams, nya di day gustong mahagbong? Ay nalang mo take. Kay inig-take nimo sa exam, unsa man na diha? Hagbong or pasar. Insa di, Pader oy, mo claim gyud mi, Father, nga si Mama Mary og si Jesus dili gyud mi niya pasagdan. Di lagi mo pasagdan. Kadto dayong nangahagbong, wa sa dito mo claim. Pero timan eh, nga inig-take sa board exam or bar exams, hagbong or pasar gina ang resulta mo bitang nai-exam. Nya andam na mong mudawat, dugay man jud kay tanan. Sige ha gina, adi ko mo blessing, hantod mo tuo na lang ang luha. Nya na may usay mo kuyog ang ginikanan. Moingon sa, "Pader oy, ka-negative ba nimo, Pader oy? Pagka pessimistic ba nimo?" Nakuha ko mag-pessimistic, gahatag kog kamatuoran. Andam ba mong mudawat? Kay ang resulta ani karon, kung ang inyong gusto pasar lang gyud mo nang magpa-blessing mo, inig human ako blessing ug mahagbong mo, ako'y inyong pasanginlan. Manabi na unya mo, "Di gid na epektibo sa Pader Siano, ayaw gyud pa-blessing ana." Inaasa mo de, adto ta nga toy, adto ta sa Simala, adto ta nga sa Opon, adto ta nga Santo Niño, ayaw gid ang Pader Siano, mahagbong gyud ka, mahagbong. Nako kadako, kaluoy nako. Kaluoy nako, isip pare, inyo kong libakon ana. Isa unsam day maayo, Pader? Nako, paglipay mo kung makatake mo sa board exam kay maunay grasyas Ginoo. Daghan kay diha nato mga kaigsuonan, wa gani kahuman sa inyong kurso, wa gani opportunity pag-take sa board exam. Tingali gamay kay na nga grasya nga makaabot ka dito sa room nga imong gi examinan, pero grasya na na nga nakaabot ka didto. Dako na kay ng grasya nga naa kay time og na qualified ka nga mo take sa board exam. Tingali dili kayo dakong grasya kung kada question maka-answer kag usa ka question, pero sa pag-answer nimo sa usa ka question, grasya na kay na. Sunod na sang question, di ka ka-answer. Sunod na sa, di ka ka-answer. Niabot na lag na po, wa kay siguro sa imong answer. Pag abot sa ika-11 nga question, siguro na sa ka, duha na siguro nimo. Grasya na na. O tanawa, di ba, paghuman, hagbong dayon ka. Nya unsa man, mag-uol ka, dili, ngano man, nakahuman gud ko pag-take sa board exam. Kana mo'y grasya. Tagaan din kas Ginoo o grasya nga wa nimo palandunga. Di na ka mulahos pagka maestra, magmadre na ka. Pag abot nimo sa pagkamadre, nahimo kang mother superior. Nakita sad nimo ang inyong parish priest na in love mong duha. Og niingon dayon mo, "Sugod karon, himuon natong balaan ang atong katawhan. Magtinabangay ta." Mura na mo si St. Francis og si St. Clare. Amen. Nindog na ta.